Usa sa mga progresibong programa ni Governor Bambi Imano mao ang kanunay na pagpalambo sa sektor sa edukasyon, particular sa mga gagmayng bata o katong anaa sa early childhood. Subay niini, gipanghingusgan sa amahan sa lalawigan, pinaagi sa Provincial Early Childhood Care and Development Office kon PECCDO nga gipanguluhan ni Ms. Merden Okot ang pagpatukod sa mga child development center sa tibok lalawigan sa Misamis Oriental. Labi na katong mga lagyong dapit sa lalawigan nga nanginhanglan nga makabaton og kaugalingong center ang barangay. Tungod sa kakugi og dedikasyon sa amahan sa lalawigan nga giubanan sa maabtik nga lihok ni Ms. Meriden Okot, gisuportahan ni Senador Sani Angara pinaagi sa General Appropriations Act kon GAA ang mga programa sa ECCD ug naghatag kini og pondo alang sa pagpatukod og dugang nga mga child development center sa lalawigan. Gumikan sa suporta ni Senador Angara, napatukod ang usa ka modernong child development center sa Barangay Santa Ana, lungsod sa Taguluan. Ato sa kahumanan sa maong proyekto, subling gihatag og dugang nga pondo si Senator Angara alang nausab sa katukuran sa tulo ka Child Development Center kundi indulan 10 milyones ka pesos na ang pondo na nahatag niini. Ang suporta ni Senador Angara nagpamatuod lamang na ang nasunong panggamhanan dako og pagsalik sa sinseridad o integridad ni Governor Bambi Imano ngadto sa iyang mga proyekto alang sa katawhan sa Misamis Oriental. Ako si Lambo Jobson Patlunag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.